opisyal ta mo nga gina-welcome sa pinakaunang reality show sa mga Bisaya. 12 ka mga Bisaya aspiring content creators Mukbangon ta ka. Chill. Pag-ayaw mo! gikan sa Visayas ug Mindanao. Mo atubang sa 12 ka challenges Mura magpinugos. sulod sa 12 ka adlaw. Wala ko kabalos. Happy kay ko nga nakakita og diversity sa amo ang tanan. Ang challenge matag adlaw ang pagbuhat og 1-minute video content Marjog gi-edit sa kung pagumangkon. Disappointed jud kay ko. Na siya kung ingani ang result. sulod lang sa 20 o 30 minutos. Relax na lagi mo, murag nalimot lagi mo nga kompetensya gihapon ni. Naglabad akong ulo sa inyo ha. Kinsa sa ilaha ang musunod nga Bisdak Online Superstar Kung mato tag competition, dapat kita i-shark. Unsang art? Akong gold dire, ma-champion na bigyan. Magtarong mo kay pila na lang kaadlaw. He is so kalye. Dili sa iyo nang kinabuhi sa Ilas ka makaulaw lang talaga yung hawd gani. Gusto na ko ni gawas na ko diri ana na ko kanang pagkatabang ko sa akong pamilya ba. ug makadaog og 250,000 pesos. Kinahanglan na mong muli. Bye-bye mga kamanding. Thank you for watching. Kini ang pinakaunang reality search sa mga bisdak. Looking at their eyes, dito na ako nakita, why I'm here. Medyo kong misinterpret. Ayaw gyud pugol sa dili ikaw. So kato mga aspirants, good luck. Binukbukay jud eh. Kabalo jud ko lamang kayo. Magpabilin ang dapat nga magpabilin. Muuli ang dapat nga muuli. Bisdak 12.